lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na ko imong pagkabuutan. Magkuyog taman nimba, manuroy tag mga sa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang gyud akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mus balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, baligo arin nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo yung kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imo mga pulong, nindot paminawon kung ikaw mo hungho. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan. Kusukay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Wapa kay ka, kaayo mong duklon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Pagkapait palandungon ning gibati ko karon. Subo ang dugan ko kaway laming ikaon. Maglibog ko kung sayangay na kong buhaton. Di ko makatulog, ikaw huna-hunaon. May pagadto na lang sa bukid ko magpuyo. Mananum o kamuti kanimo magpalayo. Kalimtan ko na lang imong bugmang giahak. Bahalag manigo ang bahalag mga pahak. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Atuson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental mo tugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa, maura na nga rason.
Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagagbahog ba maura na? Nabikil dayon ka, ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Why lain? Bernie Bitok-Bitok. Yeah. Another reggae flavor from Tropo Vibes. Araw-gabi, bakit naaalala ka? Di ko malimot-limot ang sa atin nagdaan. Kung nagtatampo ka ay kailangan bang ganyan? Tingin ang dahilan at ako ay pagbigyan. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang titig ng puso ko. Hahayaan mo ba na maging ganun na lang? Ang isa't isa'y mayroong pagdarugtan. Ipagbigyan muli ang ating pagmamahalan. Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas natin tila ba kailan lang? At kung nagkamali siyo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ng pag-ibig natin. Muli ikaw lang at ako. Oh yeah. Oh yeah! Kailangan ko Mayong bundag, mayong hapon, mayong udto, mayong gabi, kung sa may oras na minaw diha. Halo! Ano po kita? hahayaan mo ba na Para mo hatag og kalingawan, pawala sa stress, kakapoy, ang ug uban poy. merong Ito po si Brother Bernie Bito. pag-ibig sayang naman? Ito po si Brother Bernie Bitok-Bitok. Kailan lang at kung na Welcome sa atong gugmang giaha comedy drama. ko, tayo na't Pampagood vibes lang, bawal politika. ikaw Pakatawa lang, wala pawalas kalaay. Kung medyo sensitive mo, balin sa lain, balin sa lain. Di magin nato munang giingon nga, di yun nato ma-please tanang tao. bakit di Naiuban nga gusto o pampagoodbye. Nag-iban mga tao nga di gyud gusto mo dawat og mga joke. Nag mga tao nga seryoso. ay Sabton sa nato na sila mga igala, ha? So kung gusto mo malingaw, gusto mo pampawalas kala, ay stay put lang mo sa inyong mga radio sets. patawad O mga nagtanaw sa sa online, stay put lang mo ha? natin muli ikaw Matingala bito ko sa mga bantao. Na ibang tao nga na sila di ganahan pero ilang gina-follow. Matingala yung ka ano? at Kung di ka ganahan sa usa ka tao, di ayaw na lang i-follow. Matingala, wa mo na tingala na. Na yung mga ibang tao ba nga, di sila ganahan sa usa ka tao pero ilang gina-follow. From Tropo Vibes. Sa ang ending, magsakit iyang buot kay tanan post niya, makita man niya. bakit naaalala Salangan mo sigpalo. mo't limot
ang sa Oy, labi na sa mga naminaw sa ato, Tibuok, Mindanao. Naglagubo, naglagapak diya sa may Oroqueta City. Ang numero 1 radio station sa Oroqueta City. ako. Partner Radio 94.9. Hello sa iyong talandia, kumusta mo? Sa mga taga Misamis Occidental, sa 97.1 Mix FM Plaridel, Ikaw lang o sa 92.5 Mix FM Aluran. Ay, may tanang makalaag ko diyan ng mga lugar. maging ganun na lang. Tana madayon to uban ako mga gig mo saibit ko diha. Ang isa't isa May nag-invite sa ako padulong dakak. Oh, social kay mga igala. hindi pa Hello sa tanan mga taga Nasipit, Agusan del Norte. Pakaraga ta, Radio Servisyo 94.3 FM, Nasipit, Agusan del Norte. O sa atong mga kuya diya sa Butuan City. Sa atong mga katribo, Radio Katribo Philippines 106.9 Butuan City. ulitin. Hello sa iyong tanan diya mga bossing. Kay Boss Timugan diya. Sa mga Timugan Brothers diya. O siyempre dito po ta sa may Kidapawan City, North Cotabato. Ko Hello dia sa 100.7 Tambuli Infinite Radio, Kidapawan City. tang Sa tanan mga madunggan o nakadungog sa mga radyo karon, kung gusto mong magpa-shoutout, PM lang mo sa Bitok Bitok University sa Facebook, ha? bana Salamat kayo ninyo mga igala. na lang. Ito na po ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Medyo arang na. Lahi ra gyud basta gamintin og Ashigo Plus Herbal Coffee. Dear Brother Bernie, Bitok Bitok, atong iyampo ang mga tao nga nay kalagot sa imo, nga unta dili sila ma-heart attack. Kung kinsa man ka naminaw, kung na may tao nga nay kalagot kanimo, normal gina siya. Mas makuyawan ka kung wala na'y gakalagot nimo. Kay basig irrelevant na ka. Basig okay ra nga wala ka, okay ra pod nga naa ka. So okay ra nang nay mga naiusahay di mo uyon nimo, ha. Focus lang gyud sa kuan. Ang pinakanindot nga balos is kanang success. Pakita lang yun nga nagtuloy-tuloy lang gyapon ang imuhang kuan kadaugan. Ang atong gugmang giahag giatog ka na to. Grabe. Natay mga radio station nga medyo pauna na lang gyud, first come first serve, ha. Kaya naningkamot yun ang atong kuan atong mga manufacturer nga makadeliver yun sa inyohang Ashigo Plus Herbal Coffee o Ashigo Plus Herbal Capsule. Kay mo kini ang atong major sponsor sa atong gugmang giahak. Kung kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang
makumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-aksito ka na, epektibong masaligan. Mag-aksito ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan o epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Peter Kibit, taga-Upper Langkangan, Nokita City. Naka-testing ko ginom sa Ashigo sa Kaistab. Kaya nakadungog ko sa Sibia sa radyo ba. Muna yung sulay ko sa Kaistab. Pag-inom na ko, dua ka kapsul lang. Pagkabuntag, nakabawas din ko. Ito, gabi ko gainom. Pagkabuntag, nakabawas din ko. Unsa ka na imong sakit, sir? Constipation. Tinuod ka, sir, nga sa duha ka kapsula lang ni alivio dayon nimo ang Ashigo Herbal Capsule. Dua na ka kapsul lang. Sir, unsay kastorya nimo sa tuwang produkto, sir, nga Ashigo? Okay siya. May siya kay mga epektibo kayo. Ang Ashigo Herbal Capsule o Ashigo Plus. Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Ang Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee, ang pinaka main ingredient nato kaning kaning gitawag nga superfood nga ashitaba. Kadungog na mo ning ashitaba wa pa. Wa pa mo kadung aning ashitaba? O nakalami karon kay nanay internet o para pod kana bang makaingon sad mo bang wa sad ta naglamulamo diri. Pwede po ninyo na i-google kamo mismo i-internet nyo, i-search ninyo na unsa din ang nakanindot anang ashitaba. Ang ashitaba gitawag na karon og superfood. Una, ang ashitaba makita kini sa Japan. Usa ni sa mga sikretos mga Hapon actually. Ang ashitaba puno sa antioxidant nga makatabang ang imong immune system. Unsa ang immune system? Sige, kadong ka ng immune system. Immune system mo na kana imong kalawasan ba? Kana bitang kung naay mga moatake sa imong sakit-sakit, kung ligon ang imong immune system, pasabot ana, di ka basta-basta magsakit. Mo na matingala mo yung ka nga kanigi nga tawhana masakiton kaayo. Ikaw matingala siyang kogalingon nga bisag naulanan na ka, nainitan na ka, murag kusgan lagi ka. Meaning to say, maayo ang imong immune system. Ang kaning ashitaba, kung medyo nabantayan ninyong kogalingon nga medyo masakiton mo, mauni ang bagay sa inyo ha, kaning ashitaba nga sagol sa Ashigo Plus. Karon, kani pag yung ashitaba, anti-inflammatory pag yun ni. Ug ang nakanidot pula ani nga tong ashitaba nga sagol sa Ashigo Plus, mao ang anti-aging effects. Naani siya'y sagol nga kamo medyo dili-dali matiguang bisan pa man ang inyong edad. Nag-senior citizen na pero ang nilihukan mura pagyapog senior high. Mo kumbati pagyapon. Naambot lang, narabay karon bisag early 20s pa, arthritison na. Hoy, naunsa naman yung kalibutan. Munang balik ta sa mga sagbot, mga igala. Balik ta sa herbal, kaysa unang panahon, wa pa yung mga tambal, ang mga tao, herbal man yun. Muning nakalami, aning atong Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Kay kaning ashitaba pa lang mismo, nga sagol ni ini. Agay! Gwapo kay ni sa atong brain cells. Sa atong brain function, basig action na tagbungaw. Dako kining tabang ning ashitaba. Again, ang ashitaba mo kining usa sa main ingredient sa atong Ashigo Plus Herbal Coffee o Ashigo Plus Herbal Capsule. Bosa, palit na! Tistingin na ninyo ang Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Available dia sa inyong mga suking tindahan, sa inyong parmasya o mismo sa inyong radio station nga gipaminawan karon. Adto mo sa radio station kung dool ra mo kung asa mo naminaw ron,
Sila mismo ga-distribute aning ato ang guwapo kay nga produkto Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Mayong adlaw ganimo, Brother Bernie Bitok-Bitok. Ako di ay si Alex. Kadyo lang ko sa ni shoutout day si Chris Lagsperno. Shoutout from your avid listener sa una ragyod hantod karon. Nga nakaron sa South Korea. Uy, salamat madam. Mayong adlaw kanimo, Brother Bernie Bitok-Bitok. Ako di ay si Alex. Cuatro anyos. Human ako giskwela. Apan wala ko nagtrabaho kay ako na ang nagsunod sa negosyo sa akong ginikanan. Nako'y girlfriend nga itago na to sa pangalang si Rina. Dili si Rina, si Rina. Rina yung pangalan. Sa college pa may sige mig-uban. So walay problema among relasyon. Pilit pa kaayos biko. Pilit pa kayo sa suman. Kaya wa manggi problema. Sa diyang nang graduate na may medyo nakuratan may. Kaya di naman may kita sa eskwelahan. Lagyo ang among dapit. Every time nga kumukuadto ko sa ilang balay, halos 1 hour kapin ang biyahe. So kumuuli pa ko, so almost 2 hours. Tungod kaya nakuratan mi nga wa na kay may sigig kita. Nagpirmi na ang among mga away. Mga selos-selos. Mga duda-duda. Ug usahay galing. Moabot pa sa punto nga gusto si Rina makipagbulag nako. Pasakit ka nubyan sa ere. Unsa man akong buhaton over and over again. Ibuhat na ko ang tanan. Bisan lisod para niya lang. Nikalit man siya kawagtang over and over. May kani na abot ka. Imo kong gitabangan. Para Rina, love. Love, please. Istorya sa ta. Day. O siya man na imong uyab kang ganina raman na si panawag ni mo. Gawsi na dito. Maloy po kas laki nagbiyahe para nagmotor pagkitaw na. Tamo pa'y ulan-ulan na basa na kaya na siya. Samo kay siya mabi. Masigi pangaway. Sukad bitaw nga di na may halos gakita matag adlaw. Sige lang ko niya dudahan. Tanan lang niya makita sa post pag nailalaki masuko din siya. Love, please. Ay, sige na. Istoryahin na ninyo. Kamu manggudo ha. Nakuratan lang mo. Sige, biya mo uban sa una. Den karon. Drama na. Kailangan lagi mag-istorya. Love, please, love. Ay,
Sige lang maoy, ako na lang atubangon. Na sige na day, atubang maluoy ka. Love, sige na, love. Ay, la. Love. Salamat, love nga. Nigawas ka. Salamat kayo. Basa kaya kong brief na namalhan na ni magtampayakon yung kuhan eh. Mura man na ingon ni mama nga basta mabasa ang brief tapos maugan mo dako imong itlog. Adi mas maayo. At least napoy dako, kundi manggaling ng dako imo, at least imong itlog dako. Walang tayo tinud-anay. Love. Ayaw ko bulag iba. Kapoy kay ka ba? Alang bi. Dagang ka mga pictures, sige kaglaag, dagang ka mga selfie. Tapos wako kailan ng mga bago ni mo nga mga kauban sa opisina, mga gwapo ra ba? Balay ko bi, basigo niya nga ma, patingala lang ko kipulihan, uday ko ni mo. Pag ilumbi, ikaw bitaw ka na imong style bitaw, murag gisultian lang ko, murag imong dating ba? Feeling na ako murag gadudahan ko nimo. Sa may pagsabot nimo. So sa lugar ako. Ha? O sa pagto nimo sa imong pasabot, dili ko masaligan ana lugar. Aminon ako. Nga mga gwapo na ako mga office mate. Talawa lagi. Pero layo na kay sila sa imo ha. No sa man taong ka oy. Dugay naman natong relasyon since college patak ilan naman ka sa ako ah. Kung kipulihan patak dugay na taka kipulihan. Daghang kay gapanguyab sa ako diya mga anak og kagawan. Mga anak og mga barangay captain. Busa ayaw na lagi pag duda-duda. Muna maglagot ko sa imo kay magselos-selos tayong ka. Pasaylo ako gugod. Ako ramanggun nga nabaguhan sa ko ba. Sugod karon, balag layo kayong balay. Anian ta ka diri matag adlaw. Kaya nimo na? Layo pa kay mong biyahe. Tabasig dili kasugtan si imong mama. Bahala sa mama dia. Di ko gusto, di ko kumpiyansa eh. Basi unyag. Sige dikit-dikit na imong mga bago ni mong office mate. Basi ang ending unya ni. Magmata na lang kong morning wa na di ay. Imong panty day, nahubo na day. Ito na day sa imong office mate. Tanawa, nanasag ka ana. Sobrang nagsultig yung ka nga di ko masaligan ba? Adi mambod. Pero grabe na po kayo mo. Yung grabe mo mag-selfie-selfie mo halos mag-ginakusay naman mo eh. Lisod masagog kaayo nga mag-selfie-selfie talagyo mi. Ay lagi ka bala ka. Katong isa katong gwapuhon, bayot man to, di man to laki. Sas, yung kumpiyansa ng laki, pabayot-bayot lagi na, pero pabayot-bayot pero muduyot. Hay sus ni mo ba? Unsa man gyud? Sige na, sorry na. Ay, ako bulag yun. Grabe sa kay gawin. Bulag yun diritso. Alang, gikapoy na ko anay mong selos-selos ba? Sige na. Magsige na lang kung anidri, anian ta ka. Magbiyahe ko perminti para lang yun sa imo ha. Balag masuko si mama, balag delikado ang biyahe. Ang importante nga, gusto ko nga magkita ta everyday. Di ko mo kumpiyansa eh. Kasi mo adtop lang ka sa lang laki.
gid. Ay, maayo. Maayo dong. Kiniabot na ka dong. Ma, hapit na magkakamatay yun, ma. Maayo dong. Ay, Ginoo ko. Mabilar ko, permintin mo dong, ay. Tagalas dos naman taong ka mo uli. Makabahan ko kay Basi. Hunyag, madisgrasya ka sa highway dong. Ay, sus, ma. Ay, lagod ka. Kuhan, mama. Kauli lagi ko, ma. Dali raman na. Ay, sus. Wa man ko'y supak. Di naman ko gusto nga mo supak pa na imong relasyon ni Rina. Kay mo man ginaimong kalipay. Pero ang ako lang nga malusay-lusay ang taong ko aning kabalaka nga dugay kay ka makaabot. Ay, Ginoo ko. Alauna, 2:00. Maluoy po ka sa mama mo, tiguwang na mama mo. Matulog na lang ko ka, ma. Makauli lagi ko, ma. Pag-ampo lang ko niya. Nang before ka matulog, magrosaryo man ka. Yapil ako sa pag-ampo nga di ko madisgrasya, ma. Ana lang good. Sa di magid kay di man ko di mo masutiyan na nagkahimo man kong mama. Kabalo biya ka nga ikaw, rabi yung tao na kong anak, tao sa hinapa ko'y makita diha sa mga telebisyon o sa radyo nga na ay madisgrasya. Nagbalaka ko kayo layo pa kayo ka dong. Ay pabita dong, ako nang istoryahon na imong uyab. Ha? Sa istoryahon nimo? Ako nang ang yun na or inanay mong uyabi. Ingna nga, diri na lang siya magpuyo sa bahay para di na ka muhawa. Unsa ma? Ingna siya. Nga puslan man, nga sige mo kita matag adlaw. Og nakita man ako nga murag pwede po ni mo ni sa asawahon. Nadako man niya tong bahay. Naing na siya nga, diri na lang siya magpuyo sa balay. Bahalag always ta mag-away. Bisag mag-argue ta kanunay. Mubig ang imong eyes ug mag-jealous ka usay. Bisag mulingi ra ug sexy girl nga mulabay. Apan nayaw baya kalimti, baby. My heart belongs to you. Ug karon mo promise ko, higog maunti ka. Day, maon ni day inyong kwarto, day. Diri mo inyong kwarto, day. Ala, uy. Kada ko ba sakay sa kwarto, ani? Kung may gusto ni mama, patauran na og mauga inverter nga aircon para dili ka maigang. Ay, salamat kay day. Nga nisugot ka day, nga diri na lang ka magpuyos bay. Kinabalakag yun tao ko nga akong anak. Magsigig kadlahon mo uli. O mas mayo ni nga diri na lang musbay. Ay mo kabalaka. Pwede mo diri bahala ko sa ibuhaton ninyo nga ako lang giday nga. Ay, makatulog kong sakto nga akong anak di na mo biyahe paglayo. Ay, salamat kayo, ma'am. Ayaw na pag ma'am, tawagan na lang ko og tita. Pwede na po, mama, inyong tawag na ko. Salamat kayo, ma'am. Ay, usao man ako ni ma'am. Gatrabaho pa mang biya ko nagsugod. Ayaw, nagkabalaka. Ako man nakita nga gamay ra kag sweldo, may pa ikaw na lang akong imuon og trabahan tidrid, akong dublihon imong sweldo. Tinod ka na, ma? Oo. Ay, sus. Kagamay ng sweldo na imong gitrabahoan, may pagdi na lang ka para mag-uban na lang yun perminti mo dong.
Okay kay na dong. At least ako malipay ko nga di na ako mabalaka nga magabinan ka permente. Halo, oy. Salamat kayo, ma. Nahala, sige. Biyaan ta mo kay Kapoy na kaning tingugan. Hangos kayo ning tingugan. Ay, mugawas na ko. Kasod lang mugawas na ko sa eksena kay hangos sa kaning tingugan. Sala, bitang anong butangan ginong mama. Ay, salamat isugot ka. Kaulaw ba ya, eh? Naulaw ko magunaw na ba? Tanawa, ikaw manggod, eh. Giadlaw man gini mong atos bahay. Tanawa ka ron. Gi-offer na gid si mong mama inyong kaugalingong balay. O di at least, uban na ta pirmi. Ay, sige. Kadako aning ka kwarto, eh. Mas dakop ang inyong kwarto ba? Mas dakop pa sa mong balay. Sige. Ito lang. Ako sang ilak ang portal. Uy, ingon ba imong mama? Nga nakaw din nagpuyo pero lahi po ni mong kwarto dito mag-uban. Uy, naunsa man ka? Sas, ay na. Kabala ka. Gilak na nako. Uy, lain imong tumong. Kabalo ko sa imo, ha? Lahi na imong tumong. Haug tinguha ni mo diha, Alex. Mas mainin dito sa balay kay soundproof ba? Sa inyong balay kay lisod ka dito. Diri abi sa pagmusinggit ka, dili madunggan sa abay. Kay naka-soundproof ni. Dito sa inyong balay kay lisod kay mura kag giurom. Di ni mo masinggit, diri pwede ni mo masinggit. Pati mo mga bayro nun sa utang pwede ni mo isinggit. Uy, doon sa mong ka, uy. Mabalik galing mong mama, diri. Uy, sama kay ka. Sas, ay nakuan diha. Di na mo palag si mama. Uy, Alex. Uy, kalami sa inyong, higdaanan. Uy, homo kayo. Ingnan bitaw ta ka. So mas maayo ni nga diri na kasbalay. Mahimo na tang anli. Anli na ni karon. Wa na'y limit ni. Muning giingon nga eat all you can. Uy. Samo kay ka Alex ba? Love. Pag sure diya, babasin mo ambot kalit imong mama pa. Muning giingon nga welcome to the real world. Uy, basi nakalimot ka. Di ba tamin nyo, ha? Tama tong giyon si mong mama. Kabisa to na ako din nagpuyo pero maglahik yung kwarto dili ka diri. Daga na kayo mo istorya. Ali na diri. Hali na diri. Saba ka diri. Uy, samo kayo. Gilak na ni mo na. Ganina ra gilak. 22 ang lakan. Wala lang, be. Tanawa lagi, oh. Nilabay lang usa ka semana, wa na. Nahiwi na sa dang imong gutter. Samo. Atong hinahinayon. Uy, sigurado ka. Nababalaka ko ba? Sige mo, mama. Ay na, dali ito na ninay. Kana. Okay, love. Kani. Okay kay love, no? Okay, love. Love, kasinggiton ko, love. Pero basing madunggan. Ayaw, isinggit na. Kana. Ay, love. Okay na isinggit, love. Isinggit na, ipahungaw na. Kay hiwi kayo mong gutter. Hiwi kayo kalang gituliron. Love. Love, din ako mapungal lang isinggit ako na love. Isinggit diha. Love.
Pasensya na kay wa ko tuyuan. Nga kanimo ako nahigugma. Ambot o ngano na di jud ko katuo sa mga timog, mga sweet mong text. Nahulog man ko, di lang good na magdali-dali. Aron di mawa ang kilig o kalamig. Kay basing niyag ikaw mapulaan o ako imong biyaan. Sa tago maghilakunyag, way kasumbungan. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, Africa, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Testimonya sa kayuhan atong paminawon. Nanay pakulan. Tapos sir, may sakit po sa kasing-kasing dugay na ako gibati. Nagkainom na po siya sa kuwan, isa kapan. Usa ka pa nimong nainom, nakita nimo ang alibyo? Oo, naalibyo. Ano nakasulti man ka na alibyo? Usa di ang dati nimo nga wala pa kakainom mo sige bati sa Bulawas. Kapoy. Tapos hangak ka hangak. Oo. So sa napulo lang ka kapsul ang 30 ka tuig nimo nga sakit na tabangan lang sa napulo ka kapsul sa usa imong ginom? Asigo. Asigo. Wow. So kung anaay mga naminaw na to, kung sa may imong i-recommendar ka to kanila nga ilaha po pag-inomon. Magkuhan lang po nila nga mag-inom po na sa asigo kaya makaayo kayo sa mga sakit bisan sa nga sakit sa gibati. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot kid mi. Sa panahon nga kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Ang atong gugmang giahak yatog kanato sa Biramax Adult Capsule o Biramax Adult Coffee.
Ang atong Biramax Adult Coffee o Biramax Adult Capsule adunay Robusta Coffee, Maca, Tongkat Ali, Horny Goatweed, Black Ginger, Panax Ginseng, Red Ginseng o Ginkgo biloba. Sa tinud-anay lang, kaning atong Biramax o Bira to the Max, di lang ni siya actually pampagahi. Dagan pa'y mga benepisyo nga makuha ani atong Biramax. Sa tinud-anay lang, no? Ang uban mga tambal, ang purpose pampagahi ramang yun. Ang nakalami nato ning Biramax tungod kay herbal kini. Ang atong mga sagol ani puro ni herbal, natural. Og usa sa akong ganahan aning Biramax kay nay sagol nga Ginkgo biloba. Kaning Ginkgo biloba usa gyapon ni sa mga herbs na dugay na taong ginagamit isip tambal. Ang Ginkgo biloba maka-improve kini sa imong memory, sa imong panghuna-huna, sa imong memory, sa imong focus. Morning angayan kay ni sa mga padre di pamilya gayon sa mga amahan diha. Nga grabig pampaningkamot unsaon pagbuhi sa pamilya. Ang Ginkgo biloba pag yun makatabang pag yun siya para ma-reduce ang anxiety o depression. Monang nindot ang imong mood. Di malikayan labi na sa mga bossing nato pag abot sa opisina. No, grabe kita kanang mausay man sa kanta sa mga problema uban pa. Usay dagang kita panguna-unaon nga what if kung maingani, what if maingani mabalaka kamo na usahay, grabe anxiety ug depression. Kaning Ginkgo biloba usa ni sa makapatabang na ma-reduce ang anxiety ug depression. Ang Ginkgo biloba maka-increase sa blood flow, maayo sa mga kaugatan. Munang gwapo kaayo ni sa katong na ay mga high blood. Kay siya mo'y magpa-increase sa blood flow. Siyempre, na antioxidant o anti-inflammatory effects. Kay kini mo protekta ang Ginkgo biloba sa imong health. Ang Ginkgo biloba again usa ka herb nga usa lang sa sagol sa atong Biramax Adult Coffee o Biramax Adult Capsule. So di lang ni siya pampagahi. Dako pa gini siyang benepisyo sa atong kalawasan. O ang nakalami herbal kini natural FDA approved kita. Busa, ayaw pagduduha. Tistingin ninyo. Ha! Sa mga tanan kuya na ako sa Eagles nga nakatisting sa Biramax Capsule. O, tanawa? Di ganahan kay mo. Si ate, inyong mga asawa, bisag way koan, way katawanan, sige, nagngisi. Mo nang tistingin na ang Biramax. Matod pa silang gingon, para naay may tabo, mag-Biramax. Kaya usahay diya, unahuna na lang na may tabo. Ang ending day, luya man di ay. Para na may tabo, mag-Biramax. Available niya sa inyong mga suking parmasya sa inyong lugar. O mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon. Mag-Biramax Adult Coffee na o Biramax Adult Capsule. Brother Bernie, bitok-bitok. Sumoto, ang gibuhat sa akong nanay, si Rin nagipapuyo sa balay. Bisag di miminyo, dito na sa balay para di ako kumuhawa. Ang problema lang karon sa diyang nag-uban na misaw sa kapanimalay, dito na nako nakita ang tinuod na kinaiya ni Rina. Ice cream diet cake. I'll be waiting for you from the start. You've been running on my mind just like a part. Been so lonely, I've been trying to change. You're the missing piece within my heart. Ay, grabe po kayo eh. Laba-laba po pang may time. Na, di ko eh. Bago lang ako naka-manicure, tapos imo kong ipalaba, madaot na akong i-manicure. Noon sa naman eh. Laba-laba po. Sa naman, di man ni pwede nga mag-agad lang ka perminti. Di man ni pwede nga tanan ipatapok ni mong labunon tapos matulan din ka sa laundry. Di na pwede. Puhon lugar, maminyo tayong ani lugar tawa tayo laba-laba tapos tuntuon pag luto po.
Bisag rice cooker, di ka kabalo. Kajut lang good. Kajut lang good love. Usa mo gito mong tingwa nimo diri anong gipapuyo ko nimo diri sa balay ninyo. Unsa din ni parehimong ko nimong katabang? Lami biya akong kinabuhi dito sa among balay. Bisag tuod nga di lami pareha kadato ninyo. Pero nabiya mi masugo sa balay. Ha? Kasi nakalimot ka. Ha? Ha? Lagi. Pero siyempre, medyo dala tuntuon naman yung ato. Kaya asam na ita pandulong, mabot mo yung puntong magpakasal na ta, mag-uban na ta. Ay, kajut lang. Sa ako pang giingon, lami ang akong kinabuhi sa balay. Taka mo may gusto nga diri ko mo puyo. Takaron imo kong ipamugos na magtabang-tabang sa kudri, maghugas og plato, manlaba. Ay, kung inag ako po imo ipabahog sa inyong mga baboy. Bao galing punta na, kuya kong isulti. Nga, tigulang na sa mama. Tabang-tabang, ipon kay kumahalin ng mga baboy ng iyang mga baktin. Anamang good tayo percentage, anak good. Katunga na ato magunghalin. Ay, kajut lang. Mara di na galing kumuuyon ani nga istorya. Ili, mangudlap. Ang ako lang ba? Asa ka sa mamay ka magsugod? Asa mamay ta padulong? Di ba? Ay, kung ana man imong gusto, lab, na mura mag-away gyud ta ani. Kaya kung imo ipamugos na imo ko nimo diri nga mura kung sa lugar sa lugoan, ay, mubalik ko sa balay. Ay, lami akong kinabuhi dito, mag-Netflix lang ko sa balay. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? Maybe climbing on rainbows, but baby, here goes. Dreams there for those who sleep. Life is for us to keep. But if you're wondering what this song is leading to, I'd like to make it with you. Ay! Edang! Oh, ma. Ano po na mong tingo, ma? Galisod ka na ginhawa, ma. Imo mang giahway na ang imong uyab. Alang, ma. Nga, sa diri sa balay nga muro naman nun sa noon o dunya na noon. Mas dunya pa nun sa nimo. Kailangan makabalo po na siya mga laba-laba, mga ugas plato, mga... Tis ba na mo tabang sa imo, ha? Ay, sus, okay ra ka na. Okay ra ko. Ang ako raman dong. Ang importante nga nasa diri malipayon sa sabay. Na, dili mo, oy. Saan naman ka mga murag tolerate naman noon na nimo, ma? Babae siyang dako. Na kailangan siya nga makabalod sa mga buluhaton diri sa balay. Lagi, nindot man na imong giingon. Pero, sus dong, mas okay lang ko mag-antos dong kaysa muhawa na po na siya dito na po na siya sa pikas o muuli sa ila. Ta ikaw na po magsunod-sunod na sa ka dito na mabalaka na sa ko kay kadlaw na sa ka muuli. Laon sa manabi. Sasama, oy. Ikaw masaday mo may kuan ani nga. Okay ra. Ma. Kuan ma ba? Dili ni pwede nga ni ma. Nga murag amon ato man sang gianad nga okay ra sa nadris balay. O tama, di lagi ko makalakaw pero di po pwede mga mura po sa dunya diri ma. Di po ko gusto mga ikaw po'y mahago ma. Dili na pwede sa kuha ma. Kaya alam din may papauli na to sa mayo. Sabi na nga klase nga bahay. Mas mailan din na nakabalo day ko ngayong ana sa nga babae. Di siya pwede pang minyo pa day ma. Ay, sasaya na yun na. Ayaw na lagi libuga. Kay kumuingon na buhawa na karon sa dako na sa problema. Ikaw na sa'yo magsunod-sunod dito. Ikaw na sa'yo may mga ato-ato dito. Ay, sus. Ayaw na do. Ayaw na. Okay ra ko.
Okay ra ko, kaya nga ni, sagdi lang ako lang magtrabaho tanan. Ayaw lang gid bikla imong uyab, ayaw. Di ko gusto nga mauli siya. Og ikaw na po'y magsunod-sunod dito sa ilang balay. Ayaw na. No getting over that rainbow when my smallest of dreams won't come true. I can't take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Brother Bernie! Bitok-bitok! Ang resulta karon ni Gara og maayo akong uyab nga nasa balay. Strangers, where I don't Perting tapulan na oy. Miski panty niya kami maglaba. it's nice to know Mato pa sa akong mama, sabton lang daw nako kay tungod daw po siyang edad pero we'll always makatuon na daw gyapon daw na puhon. Mao ba? when there's no getting over that rainbow. Unsaon man ako ni siya? Smallest of dreams won't Kay kadugayan bitaw murag ka-discourage sa pagkuanin ni Rina kay murag pili na ko murag di manin way nada man imong asawa ni. madness the world has to give, but I Ang problema kay akong mama man mismo ang gapugong. without you. Sao man ako ni. Tagay daw kog tambag, Brother Bernie. So many times Dagan salamat sa imo, Alex, ha? Kato ding uban diya kung gusto din mo na mo'y mga problema o napon mo'y mga love story nga gusto i-share. only place Pwede ko ninyo i-PM sa akong Facebook, Bitok-Bitok University. to know Sa that tanan mga naminaw karon dagang salamat. Again sa partner radio 94.9 Oroqueta City, 97.1 Mix FM Plaridel ug 92.5 Mix FM Aluran. Sa 100.7 Tambuli Infinite Radio sa Kidapawan City. my smallest of dreams Sa Butuan City, Radyo Katribo Philippines 106.9. Og diya sa Nasipit Agusan del Norte, Radyo Servisyo 94.3 FM. Hello sa intanan diya. last a day without you. Sa atong major sponsor, Ashigo Plus Herbal Coffee og Ashigo Plus Herbal Capsule og Biramax Adult Coffee og Biramax Adult Capsule. Available ni siya sa inyong mga suking mga tindahan o parmasya doon sa inyong mga lugar og mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon. Bring it. I can't really lose when you're Somoto, when Alex, in fairness naman, kuyoson si mami, no? Sana ulingan ng mami. Ingana ba mo sa inyong anak? Para di na daw mo biyahe, mularga inyong mga ginikanan o inyong anak sa gabi, dalo na lang ang uyab sa balay pa, dili na siya mohawa. Kuyaw ng mama. one look at Well, number one, in fairness po ni Rina, tama man po niyang giingon. Nga, wa man siya namugos nga muana des yung balay. without Kamuman mo'y nag-invitar na ako nga muan ni diri sa balay. Takaron, sugo-sugoon ko niyo. In fairness ha, medyo do makalagot sa tanawon, pero in fairness na po siya point, no? Nga, ako, wa man bek kung ingon nga ni ani din yung balay ha. Kamu ba na mugo? So medyo makademand ka may si Rina dito. Pero tama po to, ang iyang gusto nga punto nga, grabe sad, bisag ugas-ugas plato, ginagmay lang, di yun mabuhat, di ba? Babaeng dako. to give. Mo biyay future. Tapos tama pong ginsing mama, nagyon na sa edad usahay. Pero kabalo ka, dagan po ko'y kailang ang mga babae nga na. Nausap yun, pagka nang makakita ng nanay anak, lahi na yun. Mo tuyog yun 360 ang imong kinabuhi. Tama ka, maybe si Rina manggod. Isa medyo bata pa, di pa siya ready sa ingani nga mga sistema. Munang ingana iyang attitude. Ako sa imo, Alex, as much as possible, kung pwede pa lang, ayaw pod nga kanang diya inagid siya nagpuyo. Siguro ana na lang, bisita na lang na ba kay once a week, twice a week. Kaya ko di sa kuuyon aning halos diyan nagipapuyo imong uyab. Ayaw pod. Di pa man gud mo minyo, basi unyag sayo kay mo mga sumhan mga kalaki. When there's no Siguro na lang mga twice a week or once a week. Ana na lang siguro. rainbow. Di man gud gusto imong mama gud pod nga in fairness nga mabilar kay magunaw na basing madisgrasya ka kay motor baka ka. Pero ako karon kung ikaw may letter sender, ako sa imo, Alex. As much as possible, ayaw si Rina diya nagpuyo, murag imo na siyang gilumluman. But I won't last a day
paman mo minyo. Sagdi lang na siya. Ang relationship, gyud na, kailangan makalingkawas yun mo sa mga trust issues, naging mga pagsalig. So, kung sugot man yung mama, basig pwede ra once a week lang mo bisita dia, matulog yung mga pero ayaw sa nang dia gyud oy. Di maayo. Mga bata pa mo. Okay? Wala tayong oras. Daghang salamat sa iyong pag-uban-uman. Kinipagyapon si Brother Bernie Bitok-Bitok. Ingat mong tanan. I love you all. Bye! Worthwhile.